Daghan na nakadayeg sa hulagway sa usa sa mga eksena sa Pulang Araw nga dalit sa GMA Network. Kay makita sa hulagway ang daw naporma nga bandila sa Pilipinas nga dayag ang pagkanindot sa cinematography sa maong eksena. Kuha ang mga eksena sa ikatulong episode sa bag-ong gikahinamang kapuso historical drama nga Pulang Araw. Ang unta memorable nga birthday party ni Basil nga karakter ni Benjamin Alves nahimong masulubon human mahiluan siya. Daling gidala si Basil sa tambalanan aron masalbar pa ang kinabuhi. Samtang nag-iyahay og basol og tudlo kung si Kinsa ang naghilo kang Basil. Kinsa kaha ang napaluyo sa pagsuway og patay kaniya. Kanang dungan tang sundan matagabi 8:50 PM sa GMA Prime. Nakadapit sa atensyon sa mga netizen ang video nga gipost ni kapuso primetime queen Marian Rivera Dantes sa iyang anak nga si Sixto. Nahimuot ang mga netizen sa caption ni Marian Rivera nga mamahimo na daw siya nga mangrakit isip mo face paint. Miani naglibuan ka mga reactions o shares ang video ni Marian Rivera.